Uy, nak. Nakailis na ka, nak. Padon na kag-eskwelahan. Opa. Nakailis na ko pa. Ato na ko eskwelahan pa. Akong balon. Ay, nak. Darang balon ni mo, nak. Nandiyo ko yung balon, bay. Ako, nak. Ako, dyan nigi happy ka, nak. Para na si mo, adlaw-adlaw, nak. Ay, nak. Resibo ni. Natin, nak. Kulang pa, nak. Kulang pa, nak. Maruya. Juice. Nak. Sa man isa ha? Na, nak. Ay! 10 pesos, nak. Muli palit ni mo og tuya og suka. Ay, sorry. Dito yung suka. Dili, Balon dili. mo kanyo ko. Juice, dahil juice og hotcake. Salamat pa. Ah. Ato na ko pa. Oh, tesa. Ala, mag-exam man mi karon pa. Mag-exam mo. Oo. Mo kina kung ipangutana unta si mo karon kung karon ba yung exam. Karon gani pa. Among teacher ingon nga exam daw namo unya daw. Mo kay magsayo ko. Kay exam nyo karon kay nandiyo ko yung surpresa si mo pag Ha? ka pasar ka. Imong Chuprisa. exam. Ganahan ko ana chuprisa. Basta pagkayo-ayo gid sa imong paskwela kay tigay jud ko gunyos inig abot nimo. Kung makapasar ko pa, tagaan ko nimo chuprisa. Oo, tigan-tigan surpresa. Bantay ka pa ha? Oo, ay problema. Bantay ka, ano, asig nangatik na pong ka, tikon ba kang dako? Ako, ano sa makumatik nga. Oo. Anak, kadto ka. Tarungon ako pa. Nya, mato na ko pa. Amin lang ko daan, be. Sige, ayo-ayo. Sige. Sige. At na ko pa. Oh, Bye-bye sige. pa. Magdiwas ako ani. Bye-bye pa. Sige. Ay, sagat ako unaw-unaw na para makapinta ko niya. Sa kanahiro akong gamiton. Uy! Sir! Ano sa naman kadrama? Wala pa balik ka nag-ilis lagi. Na, problema. Di na ako ng problema ng eskwela eh. Uy! Sabi ito exam ron. Sa mga kaudiyo ka, may eskwela? May problema pa ko sa paglol. Tapos may Ha? problema pa ko dire na practice ko mga kanta. Eskwela ta, uy, kay exam ba na to ron? Sige na kag dulag-lol mga gapon. Madipit, sige na makagadipit. Wala may yatag balon sa kuha. Ay, wala balon ay. Daaman si Papa gihatag sa mga balon. Tunga lang tato, tara. Eskwela Ha? ta. Eskwela ta ba kay tunga lang ta na tong balon gihatag na kong Papa. Tagan ko ni Mugdos. Sige, Eskwela sige. ko. Pero ayaw idulag lola. Kasi mag-rose na pong ka. Sige na ba? Eskwela ta kay exam na to ron. Sige, sige. Tara. Tara. Kaamig maruya. Nagkari, salamat sa imong libre. Ay, siyempre. Dilibre. Tagaan kong balon ni. Sa may pataan ni, oy. Puro magkaroon pagkabula. Gani. Lisuda atong test nato ganina, oy. Grabe si ma'am, oy. Kwan, wala man niya multiple choice. Gani. Nga na dyan na yung itong maestro mo. May pagdita mo eskwela, may pamagkating. Magsigira nga pong kaglol. Sige nagdula ka computer. Okay naman ang magdula-dula ta kay kundraan ng maestro na to. Sige na, exam. Sa imong tanaw, dako ka tag-grado ato. Nara siya. Tagalang na to nag-50 para... Nagay itong card ni Sir Dre. Giyatag ko niyag card. Ihatag na ko ni Papa kay tagaan daw ko niyag kanang surprise kung mapasar daw ko. Ako po, tagaan po kong regalo sa akong papa basta perminti lang ko sa elementary. Malipay gyud to kung anak karon kay gwapo ba kanyang sapatusa oh. Sus. Branded na branded. Malipay gyud to akong anak. Unta nga makakakuha sa kwan ron taas nga grado. Pabuton yun ako siya diri. Diri sana ko ni butang. Bye-bye. Try yung balay day. Oh. Sige. At lang basta birthday sa akong papa ha. Sige. Patay. Sa man akong grado, uy. Kasabaan ko ni Papa ba? Saon? Nak, ikaw na nak. Ay, naray ka na pa? Amin ko pa. God bless. Pa, Oy nak. Say ko just to nak. mao din akong grado pa. Mo na imong grado nak. Pwede mga dagko anak.
Na 66. Sa math 69. Sa science 68. Sa English 65. At least pa, walay line of 7. Ay, mana ako sa regalo niyo ako nimo pa? Ano regalo? Mana akong regalo? Ay, ako ano ni papi? Ano ba ko nga imo kong atagan og Nagsapot surprise? beta nga basta dako imong grado, ihatag ko ni sa imo ha. Unya na naman eh, ako ano ni? Dili kay gagbay kay grado. Ako ano ni pa ba? Dili. Ah, imo din ni day? Dili lagi. Imo ni? Oh, ako ani. O sige mo na.